sa hapit na ang kamatayon ni Jesus. Na siya gisulti sa kang Poncio Pilato. Kining gisulti ni Jesus kang Poncio Pilato, daghan tag makatunan ani. Ang record ana nasa Juan kapitulo 18 versikulo 37. Sabi nga bahin, no? Palihog sa inyong mga Biblia, mga igsoon. Ingon din ako gipakataw ug mianhi sa kalibutan sa pagpamatuod sa kamatuoran. Ang matag usa nga dapig sa kamatuoran mamati sa akong tingog. Unsay sanong ni Poncio Pilato ani? Kamatuoran nga gisgutan ni Hesus. Diya sa bersikulo 38 sa maog gyapong kapitulo sa nga bahin nag-ingon, si Pilato miingon, unsa bay kamatuoran? Unsay masabtan nato sa tubag ni Pilato? Interesado siya dili. Klaro nga dili. Unsa ka hinungdan? Nganong dili interesado si Poncio Pilato sa kamatuoran nga gustong isulti ni Hesus sa iya? Ang rason lagmit na gunahuna si Pilato nga dili gayud matugkad ang kamatuoran. So kung pamalandungan nato na mga igsoon, mga bisita, si Jesus anak sa Dios. Ano? Unya, kung gipatalinghugan ni Poncio Pilato tong kamatuoran nga gustong isulti ni Jesus sa iyaha, unsa may epekto adto kang Poncio Pilato? Unsay mga benepisyo nga iyang madawat? Kung nagpakita siya ng interes, mahimo siyang tinunan ni Jesus. Nya atong panahon na nagpili si Jesus nga mahimong sakop sa gamayng panon nga ang paglaom sa langit. Kung gidawat ni Poncio Pilato tong kamatuoran nga gisulti ni Jesus, naon ta say paglaom nga mauban ni Jesus sa pagmando sulod sa 1,000 ka tuig. Pero gibalibara na ni Poncio Pilato. Unsay leksyon? Sa atong panahon ron, magsangyaw ta, daghang sa Poncio Pilato. Bisan sa inyong teritoryo tingali, sa among teritoryo, yung anak yun. Halos wiper na. Muli-li na las bintana. Sa may tuyo. Sundo na to ng bagong giya nga brochure, kutob sa itong mahimo. Na magyud mo gawas, labi nagdaigit ang balay. So, diretso, kasunod balay. Nagpasabot nga dili na po sila interesado sa kamatuoran. Kung nakapasakit pagyud ana kay kasagaran leader sa reliyon mismo. Dili mo dawat sa kamatuoran, mga magtutudlo, mga naa sa politiko nga kahimtang. Ngano man nga inana ilang unahuna. Naa sa ilang isip nga mabuhat sila unsa ilang gusto nga himuon nga walay sukdanan sa Biblia nga sundon. Ngano man para nila ang sukdanan sa Biblia kinaraan na. Dili na uso karon. Pero unsa atong pagbati mga igsoon nga kita nakakaton sa kamatuoran. Lipay kay ta. Diba? Daghan nato na bag-o tungod sa pulong sa Dios. Tama ang gingon ni Jesus sa Juan kapitulo 17 bersikulo 17. Ingon din balaan na sila pinagi sa kamatuoran ang imong pulong. Mao ang kamatuoran. Unsang pulong sa Dios? Ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16-17 mutubag ana. Ang teksto nag-ingon nga ang tibuok balaang kasulatan gisulat pinaagi sa paggiya sa Dios ug mapuslanon sa pagtudlo, sa pagbadlong, sa pagtulid, sa pagdisiplina diya sa pagkamatarong. Aron ang alagad sa Dios dunay igong katakos. Andam gayud sa matag maayong buhat. Uyon kay taan ni ba nga prinsipyo. Ngano daghan natabangan nat kitang tanan nga naa dinhi. Muuyon gyud ana. Kay kung wala ang giya sa Biblia asa ka taron. Wala ta dinhi sa balay tigumanan ni Jehova. Nya ang nakapanindot ba gyud kung naa nato ang tukmang kahibalo sa kasulatan, mutabang ni nato dili lang sa pag-ila sa kamatuoran kundi
sa pagpahigawas kanato gikan sa pagkaulipon. Unsa nga pagkaulipon eh? Ang Juan Kapitulo 8, versikulo 31-32, nagisgot bahin ani. Ingon din dayon si Jesus miingon sa mga Hudiyo nga mituo kaniya. Kung kanunay ninyong tumanon, ang akong gitudlo, kamo ako giyong mga tinun-an. Sa 32, ug kamo mahibalo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran magpahigawas kaninyo. Asa ta mapahigawas? Ang Roma 8, 1 ug 2, pangunang nagtumong sa kagawasan gikan sa sala. Nya diya sa bersikulo 2 sa katapusang bahin, dili lang sala. Kagawasan gikan sa kamatayon. Sa to pa, sala o kamatayon. Ang kamatuoran, magpahigawas na to, ana. O dili lang na siya. Sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi na to, mahimong matudluan ta nga makalikay sa sangputanan sa sala. Busa ang kamatuoran, magpahigawas sa mga magtotoo gikan sa pagkaulipon. Kung magisgot tagpulong pagkaulipon, na mga nasudron nga gihimo nilang negosyo na. Usa na ang Ehipto, Mesopotamia, minilyon nga ilang gibaligya aron mahimong ulipon. Nya katong na biktima ana mubati nga wa na gyud kagawasan. Pero kita sa katibukan na ulipon ta sa sala og kamatayon. Ang nakapalipay lang kay bisan naat anang kahimtanga, ang matag usa nato makapili sa pag-alagad sa Dios. Kung gustuhon yun nato. Na ang prinsipyo ana mabasa sa Deuteronomio 30:19. Palihog no sa inyong Biblia. Ingon din karon himuon akong saksi ang langit ug ang yuta batok kaninyo. Nga akong gibutang ang kinabuhi ug ang kamatayon sa inyong atubangan, ang panalangin ug ang tunglo. Ug pilia gayud ang kinabuhi aron mabuhi mo ug ang inyong mga kaliwat. Diba? Makapalipay na. Nga pwede daita makagawa sa pagkaulipon bisan sa sala o kamatayon. So hisgutan nato ang pipilaron kabutang nga posible mao nay atong kahimtang kinabuhi sa una nga wa pa ta nakadangat sa kamatuoran. Una, ang pagkinabuhi uyon sa kamatuoran magpahigawas nato gikan sa kahadlok o kawalay paglaom tungod sa presinting kahimtang sa kalibutan. Unsay pasabot ani? Labi na ron, nagkagrabe ang gubat. Makita nato na sa balita, sa TV, social media, no? Israel, Palestina, karon Israel, Iran. Si pabutog mga missile. Unsay hunahuna sa labing daghan sa tao sa kalibutan. Balaka sila. Moabot ang Third World War ani, wala na pagbuto sa mga nuclear weapons matunaw ang yuta. Porting kabalaka nila. Kumusta ta mga igsoon? Nawala sa tuan ng kabalaka. Nganuman, unsang kamatuoran si Biblia nakatabang na to? Salmo 37:10 ug 11. Unsay giingon din sa dili na madugay ang dautan mawala na. Pangitao nimo sila sa ilang nahiputangan apan wala sila didto. Apan ang mga maagop manag-iya sa yuta. Ug mabatunan nila ang tumang kalipay tungod sa dagayang pakigdait. Ang Ecclesiastes 1:4 nagpasalig, ang laing kaliwatan mo labay, laing kaluwatan mo abot, ang panang yuta magpabilin sa walay katapusan. Kana nga kamatuoran, nakapaminos atong kabalaka sa mga panghitabo sa sunod-sunod pa nga mga panahon. Ug nakapukos tas paglaom sa maabot nga pulos na pakigdait sa bag-ong kalibutan ni Jehova. Unsa pa ilaing panggawi nato sa una nga natabangan ta? Kanang pagtulunan bahin sa kahimtang sa patay. Wa pa ta masaksi sa may atong unahunaan ng patay. Nga napay kalag nga buhi. Napay espiritu nga nagsurusuroy kanang musulod pwede sa hayop, pwede sa tao. Unsa na siya? Reinkarnasyon. Ug tungod sa pagtuo nato ana sa una, makigistorya tag patay. Kaya nagunahuna man ta nga naa sila nagkuyog-kuyog ra nato. Pero unsang prinsipyo sa Biblia ang nakatabang nga nawala na sa atong unahuna. Ecclesiastes 9:5 ug 6. Kay ang mga buhi nasayod nga sila mamatay.
Apan ang mga patay walay nahibaluan nga bisan unsa ug wala na sila'y ganti. Kayang tanan nilang handuman na nakalimtan na. Dugang pa ang ilang gugma og pagdumot og pagsilos nahanaw na. Ug wala na sila'y bahin sa bisan unsa nga gibuhat ilalom sa adlaw. Sa diyang nakatuna nato na nasangyawan ta. Murtag na ibtag tunok mga igsoon. Sa una gani siguro mahadlok ta bisan mutan-aw lag patay. Pero karon nakabalo naman ta unsa ang patay. Wa na gid sila kahibalo na kaalam. Kaduha na nga rason no. Nga siguro sa una nabalaka ta na niya karon nabag-o ang atong pangunahuna tungod sa kamatuoran. Unsa pay lain? Minilyon ang naulipon sa alkoholikong ilimnon, tabako ug sa droga. Posible na hapon na sa tuwa dinhi. Grabing mo inom sa una, sigarilyo, droga. So unsay nakatabang nga kamatuoran nga nabag-o ta? Ikaduhang Korinto 7:1. Busa mga hinigugma kay nabatunan man nato kini nga mga saad. Hinluan nato ang atong kaugalingon sa tanang kahugawan sa unod og espiritu. Aron mahimo tang mas balaan samtang nahadlok ta sa Dios. Nay kasinatian dinhi ni Ricardo. Ini si Ricardo na adik sa inom. Kabalo mo unsa kadugay si Ricardo nga naadik sa inom? 20 ka tuig nahimo siyang alkoholismo. Unang gisaysay ni Ricardo unsa ang alkoholismo? Kundi siya kainom, magkurog yang lawas. Pag mata pa lang niya buntag sa iyo, mangandoy na siya bino. Labay nakaagi anak na to sa una. Alkoholik na kayo yung lawas. Sulod sa 20 ka tuig ni gidala-dala na. Nya na siyang isip atong panahon na kung makainom ko, marelieve ko, marelax ko. Walay kabalaka. Happy pirmi kay hubog man. Natamaan naman sa bino. Pero sa dagan sa panahon, mga 10 years gikan adto, nakamatngon si Ricardo nga kundi na ko ni undangon, madaot jud ko. Si Jehova buutan kaayo ngano man nasangyawan si Ricardo. Kasi ko nahuna bang unsa na ko pag-ikyas ani nga pagkaulipon sa bino. Nasangyawan siya saksi. Unsay nakatabang ni Ricardo? Nganong nabag-o ang iyang una-huna? Nay prinsipyo sa Biblia kanang na-record sa Proverbio 23 bersikulo 20 ug 21. Palihog sa inyong Biblia mga igsoon. Ingon dinhi likay nga maapil ka ni atong sobrang muinom og bino. Ni adtong hangol og karne. Kay ang palahubog ug ang hangol og pagkaon mapobre. Ug ang magsigig katulog magsinina na lagtrapo. Nya wala pa niya ni nabasa na yung tekstuhan nagunhuna na gyud siya ana. So nag-antos tong igsuon ug balik-balik study ni Ricardo. Napag time nga bisan nag-study ni siya makainom gyapon siya. Nagpasalamat siya sa igsoon kung wag yun mo surrender. Hangtod na bautismohan si Ricardo. Ingon siya sa tabang pag-ampo kang Jehova, na-control na ko akong pagkapalahubog. Ang akong pagka-alkoholismo. Kung saan na iyang pagbati ron? Isaias 33:24, wala na moingon o niya, masakiton ko. Ang alkoholiko, pagka-adik, mahimo na lang butang kagahapon. Gihalad ni Ricardo yang kinabuhi sa pag-alagad nga bugos kang Jehova uban sa iyang pamilya. Ingon ana, kaimportante ang kamatuoran mga igsoon. Mo nang kita, moangkon kita ana. Nga gibiyaan nato atong daang panggawi tungod sa kamatuoran. Unsa pay lain? Sa una tingali, masuk-anon ta, mapasipalahon tag sinultihan ug ubang dili Dios nung mga panggawi na anato. Unsang prinsipyo ang nakatabang? Efeso kapitulo 4 bersikulo 31 ug 32. Wad-a ang tanang klase sa pagdumot. Kasuko, kapungot, siningkahay ug sakit nga sinultihan. Apil na ang bisan unsa nga makapahinabog
kadaot. Apan magpakita mo kaayo sa usag-usa. Magmabination. Kinasing-kasing nga magpasaylo sa usag, sama nga ang Diyos, kinasing-kasing nga nagpasaylo kaninyo, pinaagi sa Kristo. Sa diyan nag-Bible study ta, napasabot ni pag-aya sa tuwa sa nagdumala na to, nadutlan na tong kasing-kasing. Hebrehanon 4:12. Ang pulong sa Diyos, hait pa sa duhay sulab nga espada nga mudulot sa pinakauyok sa kasing-kasing sa tao. Sa kabukugan. Ato pati buok pagkataon na to. Maunang nausab ta na bag-uta. Kasagaran nga biktima ani, kanang mga sakit nga sinultihan, kanang pagkasuko, apektado ani ang pamilya. Ang bana way gugma sa asawa, kay asawa ra lagi. Gibating ubos. Ang asawa pod nga naay garbo, musukol, nawala ang pagtahod. Sa diyan gi-apply nila ni unsa nay kahimtang. Efeso 5:25. Ingon dinhi mga bana. Padayong higugma ang inyong mga asawa, sama nga ang Kristo na higugma sa kongregasyon ug naghatag sa iyang kaugalingon alang niini. Sa 33, hinuon kinalang higugmaon sa matag usa ang iyang asawa sama sa iyang kaugalingon. Sa laing bahin, ang asawa angay nga dunay dakong pagtahod sa iyang bana. Kumusta man tong magtiayon sa unang nga di magkasinabot, way adlaw nga mulabay ang adlaw nga way away. Lalis dito. Ang mga anak loyin taong kayo. Kasi inana punta sa una, no? Na yung mga kahimtang na to na. Pero nabago ta, tungod sa kamatuoran, nga naa sa pulong sa Diyos. Nagtinguha na ta karon nga maglakaw uban sa Diyos, o makakaton nga magmaluluton, o nagpasundayag sa Diyos nung mga hiyas. So nisgutan na to, ang pipila ka butang, no? Ganina, mahadlok ta, unsa kay may tabo sa umaabot. Katabang na to, Salmo 37, Gs og 11, nga walaon na day ang pagkadautan. Lunlun pakigdait na, ang atong mapaymuslan o niya. Dayon, ang atong pagtuo bahin sa kahimtang sa patay na bag-o. Kaya nahibaluta nga ang patay, wala na gyud nahibaluan nga bisan unsa. Gani ang Ecclesiastes 9:10, kay daghan man nagtuo man ta sa una nga ang dautan sa kiton sa imperno, nga kalayo hangtod sangtod. Pero sa gingon sa Ecclesiastes 9:10, asa man moadto ang tao ini kamatay sa lubnganan. Sa Hebro nga pulong Sheol, sa Griego Hades. Baro na siya sa Bisaya mo nang lubnganan. So sa diyan nakakatunta na nawala ang atong kadlok. Ang patay di ay nasa lubnganan naghulat sa tamang panahon ni Jehova sa pagbanhaw sa mga patay. Dahil nang ikatulong ang isgutan na to, grabe tagbisyo sa una. Inom, sigarilyo, droga. Inom lang ganito itong naisgutan. Kana pong sigarilyo, sa ako lang, naka-experience ko sa akong bayaw ana, nga, dili man saksi, no? Mingan siya nga, bahala mas may payimundang kong inom kaysa sigarilyo. Karon siya nahitabo niya. Si balik-balik sa ospital. Apektuhan ang baga tungod sa bisyo. Usa kung makakatuntas ka matuoran, makalikay ta anak mga igsoon. Droga. Pagkadaghan na biktima sa droga. Tungod kay wala sa ilaha ang kamatuoran. Dayon ang ikaupat na itong naisgutan, ang pagkasuko, siguro di pa ta perfect, nagyugapoy time siguro masuko ta. Makabuhi tag sakit nga pulong, pero unsay mahitabo? Mahibalo na ta makonsensya. Makarealize din ta ba? Away, magtiayon, o away sa silingan, away sa libinag, sun sa pagtuo. Sa mga prinsipyo makatabang be. Efeso, no? Atong gisgutan nga ayaw pa sa lupi o adlaw ang imong kasuko. Pag musuod na sa imong isip, ay imong konsensya mulihok na. So, muduol jud ka sa imong nahimuag sayop, mga ipasaylo. Sa kalibutan, wala na. Pagdumot ang ipasiugda. Mo ni atong sistema karong grabing krimen, naatanan. Tungod na kay ang kamatuoran,
Gibutang nila sa lapa-lapa, wala sa ulo. Ay matod palagi sa aton naisgutan kanina, para nila kinaraan naman ng Bible. Pero sa atong na isgutan na sa milabay mga panagisgot nato nga ang tibok kasulatan di ay gitugan na sa Dios, gihatag sa Dios. Para badlungon ta, tuliron ta. Nga mahimong tama ang atong mga desisyon mintras buhi ta. Unsa napay pinaka maayong butang pagyud nga nahatag ang kamatuoran mga igsoon. Sa umaabot ang tanang matuod nga mga magsisimba dinhi sa yuta, ipagawas na gikan sa pagkaulipon sa pagkadunot ug makabaton sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Gisgutan na sa Roma kapitulo 8 bersikulo 20 ug 21. Ingon dire, kay ang kalalangan gipailalom sa pagkawalay pulos. Dili pinaagi sa kaugalingong kabubuton niini. Kun dili pinaagi sa Dios, pinasikad sa paglaom. Aron nga ang kalalangan ipagawas sa gikan sa pagkaulipon sa pagkadunot ug makabaton sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Kinsay una nakabenepisyo ani? Ang gamayng panon 144,000 nga ang paglaom sa langit. Itawagin na sila sa pagkakaroon mga anak sa Dios. Asa man ang uban? Kanang gisgutan sa pinadayag City 9, ingon si Apostol Juan, nakakita ko dakong panon, gikan sa tanang tribo pinulungan, nga way nakaihap niini. Asa ilang paglaom? Salmo 37:29, ang mga matarong magapanag-iya sa yuta. Mupuyo sila sa ibabaw nini hangtod sa hangtod. Pagkamaayo ni Jehova. So, sa pagi na nahitabo. Nahitabo na, pinaagi sa haladlukat ni Jesus. Matik din ang gisgutan sa Roma, kapitulo 6, versikulo 22 o 23. Ingon din apan karon nga gipagawas na mo gikan sa sala ug nahimo ng mga ulipon sa Dios. Ang inyong bunga, mao ang inyong pagkabalaan nga moresulta sa kinabuhing walay katapusan. Kaya ang bayad sa sala mo'y kamatayon. Apan ang gasa nga ginahatag sa Dios mo'y kinabuhing walay katapusan, pinaagi ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. Sa gitumong ani, ang halad lukat ni Jesus. Ginapamalandong ba nato ng mga igsoon matag karon unya ang halad lukat? Ang sakripisyong gihatag ni Jehova, ang sakripisyo nga gibuhat ni Jesus. Si Jesus walay sala. Gihalad niya ang kinabuhi para nato. Namamalandong ka ba individual? Kung kanunay nato ng himuon, mas ma-appreciate nato ang akong gugma ni Jehova ug ni Jesus sa atoa. Unsay benepisyo ana? Dasig tas pag-alagad. Sangyaw, bisag init. Panahon na turong grabe init ha. Pero musangyaw gid ta. Sama ani panagkatigom. Anong naata dire? Para mukat-on tagdugang sa kamatuoran. I-apply nato na sa atong adlaw-adlaw ang pagkinabuhi. Dili gyud ta magmahay. Mas masuod ta sa atong maglalalang nga si Jehova. No? So inana ang kamatuoran. Pagkadakong nahatag nga tabang nato. Dili nato sayangon ang kamatuoran mga igsoon. Kanang gisgutan sa Proverbio 23 versikulo 23. Palita ang kamatuoran ug ayaw nig ibaligya. Sa ibot pasabot. Yun sa nato pagpalit ang kamatuoran, kita nga naa dinhi. Dili lang atong naisgutan na nga unsa ta sa una atong panggawi nga nabag-o ta, sakripisyo na. Unsa pa gisakripisyo nato aron naa nato ang kamatuoran. Ang uban tingali mga batan-on. Wala na nangabot og dako pa nga kurso sa eskwelahan pagtungha. Nagpasimple na lang, no? Kuha na lang vocational course para na sila magamit sa ilang adlaw-adlaw nga pag-alagad kang Jehova. Sakripisyo man na. Kung na tayo batanon nga kaya ra gyud nako magdato ba? Pero tungod sa gugma kang Jehova, gipili ang pag-alagad kang Jehova. Na yung mga offer, scholarship, o gibalibaran, kay nag-regular pioneer, o ba nag-BT-Light, no? Sa kay pagbati ni Jehova na sa inyo ha, mga igsoon, mga batanon. Ipay kay si Jehova, no? Nga naglantaw ninyo.
Dili lang mga batanon, kitang tanan, daghang tagi sakripisyo. Nagani mga nasa tunanan sa Watchtower, article na to, kadaghan na kayo, niagi si mana lang, magtiayon. Puros na itrabaho, nagpuyo sa wapo kayong balay. Sa diya nakapamalandong sila nga, kulang yun ilang panahon kang iuba, nagdesisyon nga muundag trabaho, gipasimple ang kinabuhi. Nagpuyo na lagamay apartment. Nagmahay ba sila? Wala. Ang kalipay nga, adunahan pa sila, kaysa karon nga bugos nilang gigamit ilang kinabuhi kang ihuba. Wa nila makaplagi nga kalipay na. Sa dihang daghan pa sila kwarta. Ngano man. Kaya ang tanang butang sa kalibutan mula bayra. So, mga sakripisyo, no? Kumusta man? So, saan paagi ang kamatuoran, mabaligya na to na? Palitan, anasay mo, gipalit na nimo tungkol sa sakripisyo. So, saan paagi mabaligya na to na? Mabaligya na to na kung di ta mag-amping. Kanang gisgutan sa Juan 2:15 ug 16, unsa man na? Pangibog sa unod, pangibog sa mata, pagpagawal, pagpagarbo sa kinabuhi nga nabatunan. Kung sa giingon ni Apostol Juan, dili na iya sa Dios, iya na sa kalibutan. Yang bersikulo 17, ang tanang butang sa kalibutan, mula bayra. Dayon ang pag-alagad kang Jehova, magpabilin hangtod sa hangtod. So kung nato ng pamalandungan, pag-ibalansihon nato na pag-ayo. Kung bahala og maglisod tingalita, naibalo maputa nga si Jehova di kita biyaan. Daghan na kasinati anay. Isakripisyo ang mga butang unta nga mo asinso pas kinabuhi, pero kay naibalo tang ang butang sa kalibutan, wa may mahatag nga tinuod jud nga kayuhan sa tuwa kay mula bayra. Ini kamatay nato di man pud na madala. Pero kung suod ta kang Jehova, gibugos nato atong panahon sa pagalagad niya, mamatay man ta, na ay paglaom sa pagkabanhaw. Mabuhi ta sa paraisong yuta, hangtod sa hangtod. Sa aron makapuyo ta sa bagong kalibutan sa Dios, kinalang pilion nato ang kamaturan ug bug-os nga dawaton kini ug isulob ang bag-ong pagkatao. Kanang gisgutan sa Efeso 4:20-24. Ingon dinhi, apan nakatunan ninyo nga dili ingon ni ana ang Kristo. Kay kamo nakadungog ug natudluan bahin sa kamatuoran nga gitudlo ni Hesus. Kamo gitudluan nga hukason ang daang personalidad ug talipdan ang kanhin ninyong binuhatan. Kay ang daan ninyong personalidad nadaot tungod sa malimbungong mga tinguha. Ug angay nga padayon ninyong pag-uhon ang inyong pangunahuna. Ug isulob ang bag-ong personalidad nga gihimo sumala sa kabubuton sa Dios. Nga nahiuyon sa tinuod nga pagkamatarong ug pagkamaunongon. Saan na ito ni pagpadapat? Murabag, suot kag puti kay nga sinina, namansahan na, ganahan ka magsuot-suot na, namansahan na ang sinina. So ilisan gina nimo. Hukaso nimo na. Padaplin. Musulob kag bag-o. Ingon na po ang atong pagbag-o sa personalidad. Dili lang isa ka adlaw, dili lang isa ka semana, dili lang isa ka bulan, dili lang isa ka tuig, hangtod sa tibuok nga buhi, tibuok panahon nga buhi ta. Ihalad nato itong kinabuhi kang Jehova sa dalawaton nga paagi. Si Jehova wala mangayog labaw sa atong maarangan. Ngano man, naibalo si Jehova sa to ang mga hiyas kada isa nato. Nalikayan po nato nang itandi bitaw nato itong kugulingon sa uban, makapaluya man na. Ano si Brad na imo mga ansyano na imo misa ako wala. Gabi paningkamot na ako. Sige lang. Nakita na ni Jehova. Udi lang nimo damhon nga, uy. Itagana gyud ni Jehova. Kada bitaw magampo ta. Panginahanglan adlaw-adlaw, nang ibati na gyud ka ba nga aksyon na kag kabalakan. Nakita man na ni Jehova kay ingon man gud si Jesus sa Mateo 24. Ang basahon nimo ng entero kapitulo sa ubos nga bahin, ayaw sobra kabalaka. Kinsay makadugang ug usa ka maniko nga gitas-on sa kinabuhi sa sobra nimong kabalaka? Wala. Kung ma-stress ka, madali tag kamatay. Yung si Jesus, una-una alang nga kabalaka rong adlaw, kay ang ugma ug sunod adlaw nanay kaugalingong kabalaka. Dibidasig ta ni Jesus nga salig kang Jehova. Kung inana atong kadako nga pagsalig kang Jehova, si Jehova mutabang gyud nato. So kung maningkamot ang mga igsoon nga magkinabuhi uyon sa kamatuoran,
Kita panalipdan sa espiritual ug atong maangkon ang iyang pag-uyon. Hinaot may sugon kitang budapig sa kamatuoran, ang kamatuoran bahin sa Dios. Ug magmasinugtanon ta kang Jehova, pinaagis pagpamati pag-ayo sa tingog ni Hesus.